daligdan. Sa walay igo nga rason mo akong gibiyaan. At tuson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugamak. Unsa mahinungdan imo akong gidaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan didto ka sa mental motugpa. Ani ana ang Gugmang Giaha. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kang ilok. Unsa? Maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain. Bernie Bitok-Bitok. Di mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagpan ng halik ng kamalasan. Halo! Tinapang mong marahan ng hagdanan para lamang makidlatan. Oh yeah! Sakay Itaas ang mga kamay, iwagayway, pagkahuman, itanday. huwag ka Maayong gabi eh. Maayong gabi eh, maayong buntag, maayong hapon, maayong udto, tibo, kalibutan kung sa may oras. Nga namina o nagtanaw karon sa akong Facebook Live. maring Sa naminaw sa mga radyo karon. lang mapa Ano yan na boy? Ang inyong alagad sa kanginon. ng ulan. Andi kay gwapo pero lakas og sex appeal. Maging hari, may panahon pa Brother Bernie Bitok-Bitok. natin ay sariyang ganyan. Mustamos, mi amigos, mi amigas. Ulan, Naginaot ko nga okay ra mo diha aniya na po ng programa. ulan, Nga walay politika, puro lang gyud pakatawa. buhay ay sariyang Pampagood vibes lang ni pampagood vibes, pawalas kalaay. Kaysa panahon karon daghan kay mga depressed, dagay mga problematic. Ang solusyon dili ang pagbigti daw sa mamoy. Masyadong mahinang nila lang. kang maawa sa Normal lang na yung mga problema. piling. Pero matod pa sa kanta sa una, tawanan nyo ang iyong problema. Ano la tirada di ha? Ohan, Huwag
masyadong paluya-luya. Atin muli ang araw. Sige, paminaw na lang mo ano itong programa, Pawalas Kalaay. Pakatawa lang. Gugmang Iyaha, comedy drama, kauban si Bernie Bitok-Bitok. Kaibigan, Sa mga namina karon sa atong mga partners na mga radio station, sa mga pinakabagni. kaibigan, Una na diya sa may Nasipit, Agusan del Norte. Kumusta mo diya? Kung magpa-shoutout mo, i-PM lang ko sa akong Facebook, Bitok-Bitok University, ha? walang Diya sa Nasipit, Agusan del Norte, Radyo DXRR 94.3. Og diya po dayon sa Butuan City. Hello diya sa mga taga Butuan. mapapa. 106.9 mga katribo. Isa Radyo Katribo Philippines sa Butuan City. Mayong adlaw niyo diya. umaraw. Kumusta mga taga Butuan? And all the way sa Oroqueta City. Mula Mga taga Oroqueta. Sabi na sa pinakabagni gyapon diyang partner radio 94.9. Kumusta mo diya? Napamanday tatuod. Teka muna, be. wala. Kasi magmahay on yan ni. Napaday tayo mga uban pang mga radio station. Nagkadaghan na tani. Daghan na may gusto good og pampagood vibes mga higala. May lain pa. Dahil wala rin Adya lang ha. Nara, 92.9 pala Mix FM sa Plaridel. ng pagbuhos ng ulan. Ha? Tama ba ka niya akong gigon? Maging hari, may Pagtanaw po sa lang Facebook. pagramada pa. Og Mix FM 92.5 sa Aloran. Misamis Occidental ni. Araw umula, May ni madunggan ko diyang mga dapita kay pagmulaan ko diha alam na. umaraw umulan. Hello sa inyong tanan diya. Ang buhay 92.9 Mix FM Plaridel o Mix FM 92.5 FM Aloran sa Misamis Occidental. Kumbate! O siyempre, ang atong programang Makalingaw. Yatod ka na to sa Biramax Capsule o Biramax Adult Coffee. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe yun kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Biramax Coffee o Biramax Capsule. din yan. Ay, mga airpods, Pagpa mga bossing. ng Basin barog ra nato'y gahi, pero si Manoy luya na di ay. mong marahan ng hagtan na Matod pa sa studies. makidlatan. Pag moabot na gayon tas mga edad 35 pataas, wala na. Taas Gasugod nagproblema. Kaya nga naman, kaibigan. usahay man good psychological po na siya. Usahay sa imong unahuna tungod na sa stress, dagan nagagipang-hunahuna. Labi na ikaw ang haligi ng tahanan. Ikaw ang haligi ng tahanan, di magpunminti ka magunahuna unsaon nimo pagbuhi, pagkayod sa imong pamilya. Ang problema, ikaw ang haligi ng tahanan, pero ang imong haligi nagluya na. Huwag mong pigilan. Ikaw ang haligi ng tahanan, pero ang problema pag manguhit si Mrs. Achos, Maging hari, ipan di nagapangsyon ang haligi.
Tawad sa naman nung guy. Ay natin ay May na lang kay namugna ning Biramax capsule og Biramax coffee. araw Kanilang ha. Kanilang sang Biramax coffee naraw na perminti diri sa ko ay. Mara Tabit-bit ko perminti ani kay usahay pag nakoy mga gig, mga hosting ug uban pa. Bit ka kay mo na lang ni nga kape atong buhaton. Kay usahay baya kulang na betas kusog kay Mara konsihal sa buntag. Konsihal sa buntag. DJ sa gabi. Ang Biramax Coffee adunay sagol nga herbal remedy nga tongkat ali. Usa lang na siya. Kadagan magay ni siya. Robusta coffee, maca, tongkat ali, horny goatweed, black ginger, panax ginseng, red ginseng, o ginkgo biloba. Kompleto ang ingredients ani. katin muli ang Kanilang daang tongkat ali matod pa sa health.com. Ang tongkat ali usa ka stress reliever og makaboost sa male fertility. O, kana landaan ha kung imong ano na. kaibigan. Di lang kana ang Biramax Coffee aduna say black ginger nga makapagana sa pagkaon o gituan sab nga physical enhancer ug usa ka aphrodisiac compound. Pasabot maka-arouse kini hay sa sexual instinct. Mo nang pwede gyapon ng mga babae ani. Pala Para ang gana ba, mubalik ba? Lahi ramang gyud. buhos ng Mura ka to atong gana katong mga 21 years old pa ta ba? panahon pa. Og doon na kini duha ka klase nga ginseng na ay red og panax ginseng. Aga pa Kasagaran kining makatabang sa pagtambal sa sipon ug erectile dysfunction. Bosa ka mo diha mga bossing, mga amo. Ayaw na magpagarbo, ha? Munang dudahan mo siyang asawa na mo ilain kay pagwising yung asawa. Ano sa naman eh? ulan Anong tagaan naman lang kunin mo pinilo, ha? Kasi pagtuni mo sa ako, diri aparador, kay tagaan kunin mo pinilo. umaraw. Bosa, mag-Biramax Coffee na! Walay problema kay ang Biramax Coffee, FDA approved, o ang atong mga ingredients herbal kini. Mo na yung nakalami diha. Bosa, mag-Biramax Coffee and Capsule. Biramax! Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi. Sa panahon na kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talik danay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Oh, wala na maglangan-langan ba? Available na itong Biramax Capsule ug Biramax Coffee sa inyong mga suking mga tindahan sa inyong lugar ug mismo sa istasyon nga inyong gipaminawan karon. Alas siya. Oras na to. Kadyo lang. Di na ako ni basahon kung sa oras kay lahi mo din tag oras no. Kung sa mo yung gipaminawan niya. Oras na para maminaw sa atong letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy!
mga taong gipaasa lang. Mayong adlaw, mayong gabi mayong udto. Brother Bernie bitok-bitok sa imo mga suking tigpaminaw, sa imong tigtanaw sa Facebook. Bata pa ko, gapaminaw nagyug ko sa imo sa una sa MOR pa, pandamay. Nalipay ko nga nadungga na po ang imong tingog sa ere. Itago na lang ko sa pangalang si Madam Edna. Bago lang yung taong ko, nag-50 anyos. 20 katuig na ko nahimong balo. Uy. Ano nga naman ang sound effects pag ingon og balo? 20 katuig na ko nahimong balo. Kay namatay ang akong bana tungod sa aksidente. Akong kainumduman nga giapas na ako sa hospital ug nakita na ko sa akong mga mata ang iyang paginhawang gailog sa siyang kinabuhi. Ingon ko sa doktor nga buhatan tanan mabuhi lang siya. Pero sa diyang pagkabalo nako nga nadi siya angkas nga 21 anyos nga babae, ingon ko sa doktor tiwasi na lang. Hubog akong bana tong panahon na, nagbit-bit og babae. May pang babae na buhi, siya way swerte. 20 katuig tong miagi. Ug sugod ato, nagyudayong ko nakarelasyon. Nag-focus na lang ko sa akong pamilya. Ug wa ko ni-entertain. Dili po paginambog, bisan pa man 50 na ko, matod pa nila may asim pa. Uy! Burak inununan din eh. Ang akong gabuhaton, magsige kog apil og mga fun run, mga zumba-zumba aron maintain gihapon ang kahamis. Age is just a number and has mass and occupying space. 50 akong edad, pero makaingon kag yun oga. Basta lagi. Sa akong sigapilapil o mga zumba, na ako'y mga nakaila nga mga kauban ako nga mga single mom. Ug dito na ako naila ang usa ka zumba instructor. Nadaan ko palagi. Nga itago na to sa pangalang si Carl. 31 anyos. Si Carl nga usapod ka single dad. Kay dugay ra sila bulag sa iyang asawa.
Madam Edna, okay ra ka? Medyo na kuan ko da, medyo nasakit akong hawak. Nagsakit imong hawak? Mura man sa kagkaroon pa. Maugaling nabaguhan lang siguro. Pero okay pa, magkumbati pa man. Naitubig ko. Salamat kayo, Carl. Nagitagaan ko ni mong tubig. Namalhan na gyud ko. Mao ba? Lagi, dugay nagyud kay ko namalhan. Dugay nagyud ko wa mabisbisi ba? Dugay na wa ko kasabot, madam. Binuang lang dong. Nang giingon nila dong nga 20 ka tuig na ko dong namalhan, dugay ragyud ko na El Nino na dong. May lagyud ong tanag na mo bisbis ani. Kasi pasabutan na nimong bisbis, madam. Wala lang dong, joke lang dong. Basi na kay gibit-bit na tubig da dong bisbisi ko dong be. Ikaw ito, madam. Binuangan yung gano'n, madam. May mangka dong, kay malipayon mangka. 20 ka tuig nagyutaong kong balo baya. Pero, sexy pagyapon ko. Na dong binga. Kanibang lawasa dong. Makita ba ni mga 50 anyos na li dong? Sa tinod-anay lang, madam. Di yun ako makita nga 50 ka. Sa akong pananaw bitaw si mo, madam, ay lagkalain. Bura lang yung ka 49. Si Imor man pong gi-adjustan gamay dong. Pero bitaw, Carl, no? Kita ni mga makaliw pagyapon niyo. Tanawa ra gud ni. Tanawa ra ning pamaruga. Bitaw, madam. Primero, madam, di yung kumutuo nga 50 anyos ka, madam. Pero karon ikaw naman ginagsulti. Pero akong pananaw ni mo, madam, parang kaedad ra kita ba? Ikaw, bita dong, imog yung kong ilog-ulogan. Nakitip po. Imo na ning 1.5. Daddy? Uy, ayaw na, okay naman man. Naggibayra naman ko nila. Sa maniga, tunulan pa manggig ko nimo. Ay, nasige kay, tip na ko na nimo kay malipay ko gyud ko basta ikaw ang kuan. Kay di ko ganan atong babae katong naman to'y kanang niagi mga adlaw nga absent ka babae may nagtulot-tulot na di ko ganahan niya. Oy, tiguwang ng bayhana tapos pamati niya nga siksi kay sa di wa gid may ganahi. Karon pre ani ganahan ko ani nga pre nimo nga kanang medyo batan-on pa anak ganahan ko sa mga stepping. Di ko ganahan ng mga stepping nga murag pang mas demo sus Ginoo ko. Di ko gaka-challenge dong kanang mga left, right, mga 8 counts anak mga binata kay dong di ko ganahan dong. Ganahan ko sa imo dong kay kanang mga hip-hop ba mga hip-hop. Ay, mo din ganahan ni mo, madam? Abi gali na ako nga di ka ganahan, di mo ganahan ng mga hip-hop, mga pinaabtik. Ay, mo na akong ganahan, hip-hop. Gusto gay ko kanang mga K-pop. Kanang mga K-pop. Ganahan ko anang mga K-pop. Kay gusto ko kanang pinaspasay dong. Kay mo man na akong ganahan dong. Kanang pirmero hinay-hinayon dong. Tapos paspasan dong. Alami alagi dong. Amo ba, madam? Mo na ganahan mo, madam? Abi na ako ganahan ka ginay-hinay, madam. Na di ko ganan anang hinay-hinay. Gusto ko dong ang una hinay. Kadugayan paspasan ganahan kay ko anak dong kanang paspasan ko dong alami lagi dong. Mamida, sayo pa ba na itong gistoryahan nga paspasan? Basig, lain na nimong pasabot diya. Depende po nimo dong. Kung kana imong gihuna-huna na, mo siya akong ganahan huna-hunaon. Hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang ubo, hanggang bumulong ang luha, hanggang mahulog ang tala. Basta mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon lumilipad at nasa langit na. Ay! Carl, okay na imong sinugba diha? Madam, gamay na lang, madam.
Happy na ni maluto, madam. Alam mo ito yung mga kauban, madam. Nganong kita raman duwa diri sa baybayon. Ay, actually dong, wa gilain dong. Kita raman giduha karon dong. Pag sure niya, madam, oy. Kadagan na ning pagkaon, madam. Lagi. Actually dong, aambot nila nganong wa man sila manungan. May man among sabot-sabot na ingong ko nga mag-zumba mi diri daplin sa bye-bye. Pero ambot nganong wa man sila kaabot. Okay ra ba sa imo dong nga kuha na lang ta dong mag one-on-one na lang ta dong? Wa ginay problema sa ko agyon. Ay, tanawa dong, nindot kay mga dagat dong. Pwede naman po dong nga, kanang kita na lang doon, mag-solo na lang ta. May problema sa ako, Madam Eds. Basta ikaw, Madam Eds. Ikaw dong ba? Ayaw na ko tawagin Madam Eds. Pwede naman Eds lay tawag ni mo sa ako. Kay para, dili kayo awkward ba? Ay, sige. Sige, Eds. Kana. Ganahan ko, kanang tawagong ko ni mo, Eds. Sige. Sige, Eds. Tiwasong ko lang niya kung sinugba. Tapos, mag one-on-one dayon ta. Kana, dong. Pero, dong, kinamantas baybayon, dong. Gusto ko, dong, kanang hinay-hinay lang ta, dong, ha? Sige, walay problema. Sige dong. Pagsugba na dong kay mga pisa ko dong. Mga pi? Nata sa baybay tapos mga pi? Mao na'y sikreto na ko dong ni adong ay Biramax Adult Coffee. Katungog mo ko na? Nindot mo din no? Biramax Adult Coffee. Gainom de ka ni? Mo na akong sikreto dong para pamati na ko dong mura kog bata dong. Bisag 50 anyos na ko dong. Pero kanabitang mag-zumba bitaw ta dong. Mas paspas akong singot dong tong mura balik akong gana dong. Mura gyud ko 21 anyos dong. Mo na ni sikreto ni mo, Eds. Mo na akong sikreto dong. Mo nang mag-inom sa kog usa ka sachet karon dong. Kay para tuloy-tuloy ang atong ligaya karon adlaw dong. Nabantayan lagi na ko aning beach resort lagi, Eds. Wa lagi mga tao. Ayog kabalaka dong kay akong gibayran ang guard. Akong giignan nga way makasulod ina-close sila ron. Exclusive nato ni karon. Bantog ra kita ra duha diri, madam. Basta dong. One-on-one kita karon dong. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled. Sige, Eds. Move to the right. Move to the left. Agay dong. Murag usa ka oras naman tani nga one-on-one dong. Grabe naman kay mong singot. Gabasa naman kay ka. Mao galing dong Madam,
Sigurado ka, madam, nga okay ra niya itong gabuhaton diri, madam. Kay feeling ako, madam, ang atong mga security guard buraga pangukoy. Sagdiin na ang mga guard. Ang ato diri nga exclusive tanduhan. Madam, murag lahi na akong gibati, madam. Murag undangon na nato ni madam. Ngano man na. Nitilo mo po ko atong Biramax coffee, madam. Murag niinit akong paminaw, madam. Bisag hangin diri sa baybayon. Ipadayon lang na dong. Ipadayon lang na dong. Eds. Murag di na ginibadi na ni. Murag lahi na gid akong paminaw. Dong. Ayaw pogi mong kaugalingon. Sa ako pang giingon dong 20 ka tuig na ko namalhan dong. Ha? El Nino na gid dong, El Nino. Eds. Di ko gusto makasala. Nara ba kay mga anak pod na mga dalaga? Basig palag abi nila nag-take advantage ko. Dong, ako na'y bahala sa akong mga anak. Ang ako lang dong, uhaw na kaayo ko dong. Mala, nagyug kaayo dong. Uhaw na kayo dong, mura na kong kamil dong. Uhaw na kaayo dong. Ang akong mga gater dong, dugay ng hiwi dong. Dugay na giniwala matulid ang akong mga gater dong. Munang muhangyo ko ni mo one time lang dong. Please tulira ang akong mga gater dong. Mao ba di ay? Kaya kung kana man di ay timing di kayo. O say timing dong. Timing kay ka nagbit-bit kong martilyo. Kadya lang akong kwao na. Kadya lang ha. Ala eh. Kadako ba ng martilyo dong? Mura magibit-bit ni mo ang martilyo sa imong papa. Sigurado ka nga. Imo kong ipatulid sa imong nahiwi na nga gater. Dong, lagang kika-istorya dong, oy. Tulira na dong, palihog ko dong, maluoy ka dong. Eds, basig makurat baya ka. Ha! Dong, kadyo ka dong paspasa dong, hinay-hinay dong, hinay-hinay kana dong. Ikaw dong ba? Paselo ako, Eds. Paspasa da ito. Hinay dong, hinay-hinay. Kana dong. Agay, ginoo. Gide ni de ako ginoo. Sige dong, dalapit sa kilid dong. Agay kana dong. Grabe naman ni, oy. Grabe naman ni kahiwi ni. Wa namang gide ni matulid. Mobita akong giingon sa imo dong. Sige dong, tulira dong, kana dong. Kana da nga part, agay da nga part dong. Kana dong. Es, ako rin bahala, Anis. Sige dong, paspasi gamay dong. Kana dong. Kani, Eds, kani. Kana dong. Uy, dong, paspas na dong. Eds, na mada, Eds. Dong, paspas na kayo dong. Uy, dong. Di biro ang sumulat ng awitin para sa'yo. Para akong isang sirang ulo, hilo at lito. Sa akin pamina ng piano, tiklad ay pilit nilaro.
sakaling merong tono, bigla na lang umusbong. Tungkol saan naman kaya awitin para sa'yo? Di biro ang gawing sukat ang titik sa tono. Sampu man aking diksyonaryo, kung ang tugma'y di wasto. Basta't isipin di magbabago, damdamin ko sa'yo. Araw, gabi, nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Araw, gabi, nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka. Araw-gabi tayong dalawa. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon na kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talik danay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Brother Bernie Bitok-Bitok. Grabe lagi ng Biramax adult coffee lagi. Nanggawa sa mga baboy. Nagkarelasyon mi ni Carl. Malipayon mi sa among panag-uban. Og nahimog yun nga siya ang akong kalipay karon. Ma, napuntagan naman sa kamay. Ay, ikaw man day na, Joanna. Ma, o sa may problema? Murag na bali na lagi ni Ma. Murag ang ginikanan na lagi mo igapamadlong sa kuan, mga anak. Giignan na beta ka.
nga nag-overnight me sa ako mga kauban. Di ba gina naman ta ka, nananghid naman ko daan. Ma, undangi ragon na imong mga lakaw-lakaw mga feeling ni mo mura sa kagbatanon, ma? Pagpayo ragon rin sa balay, no? Saan mga nga nasigi na magkaguban-uban ang imong mga katropa diha? Pero di nagay ko ganaan, ani ba? Ay, may mangkadang kay namang kay pamilya. May man ka kay sa mga panahon nga lonely ka naman kay pamilyang adtuan. Ako, 20 katuig na taon. 20 katuig na taon nga wala na imong papa. O sa may kalingawan ako, Dris Bay. Ayara kung makabisita ka. Di man galing ni mo halos ipabisita sa akong imong mga apo. Mao naman lang niya akong kalipay, day. Ngano pa man nga imo ko nimong pugngan. Ma, wala na ko, di na ko gusto pugngan ng imong kalipay. Ganahan man ko. Nga ikaw gamintain sa healthy lifestyle, gauban-uban ka, gazumba, fun run, uban pa. Pero kanira man lang akong gakabantayan nga lately magsige ka na mag-overnight. Magabinan ka na permi, usahay makainom pa ka. Manong burag buang namang gyud kay kaaning grupo ha. Mura man ang ako 50 anyos ka na ba ya? Nga naman day kong 50 anyos. Di ba bumalipay nga malipayon inyong inahan? Baskog pa inyong inahan, dapat malipay galing mo, ana. Nga no gihasol-hasol taday mo? Unya, ma, asa man nagkapadulong karon ng imong mga kuan? Kana imong mga kita nimo sa imong negosyo, sa imong kwarta, basig pataka-taka lang po kagwaldas diha. Ayaw na nahuna-huna. Ang importante malipayon ko. Ayaw na pagunahuna na kay ako mangyapon ning kwarta day. Ay mo kabalaka, magpadayon gyapon ko nga maghatag kaninyo. Madili ka na akong pasabot, ma. Wala man ko nag-ingon nga mangayo ko, ma. Ang ako lang, nga na ako'y disconnection notice. Basit pwede makahiram og 3-5. Ay, kabalaka, bayaran ko na. Ay, problema eh. Ay mo kabalaka, napalagi mo gyapoy bahin. Pag sure lang gid anak, ma, ha? Kay basin bayag di, lahi na imong mga gabuhaton diha, ma. O basin tinuod niya akong mga gakadunggan, ma. Naunsa naman san? Mga chismosa, unsa naman po imong nadunggan? Nga, na daw kay uyab diha, nga Zumba instructor. Ayaw pagtuoan ng mga chismis. Basta kay ang importante, malipayon ko karon. Guess mine is not the first heartbroken. My eyes are not the first to cry. I'm not the first to know there's just no getting over you. I know I'm just a fool who's willing to sit around and wait for you. Oh, unsa man ni? Nara mo na ako na'y bayad sa kuan sa imong motor nga 3 months. Oh, grabe. Bago lang ko nimo gipalitan og helmet tapos karon.
Imo pag yung tagaan, ani? Ayaw na nahuna-una, adong. Ang ako lang dong. Padayon na lang yun nga maghatag kag kalipay ka nako. Eds, basin ba ya Edsa nga imong unahuna nga ang akong apas ang imo rang kwarta? Dili ba yun? Kay si sultian ta ka, tinud-an na biya gining ako. Ayaw ko sultian na dong kay kiligon ko dong, makaihi din ko dong. Tanawa ba nag-anso? Di bitaw tinud. Usahay man god Eds, basi unyag mo na yun nahuna sa mga tao ba nga nakipagrelasyon lang ko nimo kay tungod kay ikaw ang gabayad sa monthly sa akong motor. Usahay ikaw mo salbar sa akong notice of disconnection. Wa pa'y appeal ang mga groceries ug uban pa. Pero bisan pa man ug wala na siya Eds. Bahala pa magtinap ako, bahalang magbulad ra ko. Ang ako nga kani akong gugma nimo tinud-anay. Kaya di sa ko ingani ka malipayon. Sa una sa kong asawa. Wa ko magdahom nga sa imo ra di ay. Na ako mabati ni nga kalipay. Ayaw pag-tanawa nakaihi na sagko, tanawa lagi ka. Wala ko nagbinuang. Eds, dili ka na akong apas nimo. Dili imong mga kabtangan. Bahala pag i-focus na sa imong anak. Kaning ako atinod anay ni. Gugma ning ako agugma. Tanawa na hubo na akong panty. Salamat. Salamat kayo dong. Salamat. Carl, salamat. Nga imo nang gipabati ka nako. Nabati man sa gyud nako gyud. Nga tinud-anay imong gugma ka nako. Wa gyud nako na nabati nga imo kong gi-take advantage. Bisan pa man nga gatuyoon nimo send sa ako ang mga resibo. Ang imong mga billing imong gina-email sa ko bisag wa ko nangayo. Pero bisan pa man ka na imong gabuhaton pero na-feel na ko nga wala ka nag-take advantage. Basta ako ning klarohon, Eds. Tinud-anay ni akong gibati nimo. Sa bagay wa na may sangit. Balo naman ka. Katong akong asawa, di man pod miminyo, live-in raman mi. Kung imong tanahon, ulitaw dalaga ni. Kung gusto ka, pakaslan din ta ka. Oh na may wana, nakaihinag yung gawa na sa... Ayaw, please, ayaw. Okay na ko sa ingani nga sitwasyon. Okay na ko, ani. Pag sure ba? Lagi. So, what are you waiting for? Sige na. Kana ba? May galing kay Maso imong dala karon. Please. Tulira na po ng akong gutter. Kay pertig yung hiwia. Ay kabala ka, it's ato ng tuliron. Agoy ka na. Sige, tulira pa ka na. Sige. Ka na. Oh, Eds, ayog lihok, Eds. Ayog lihok, Eds, kay kailangan gini sa grabe ka kumi na ni imong gutter. Kana! Oh babe, isang tingin mo lang para na kong tinutunaw. Pag ika'y lumapit na, ang dibdib ko'y puro kaba. Isang halik
nagugunaw pag ako'y niyakap mo. Kalas lahat aking buto. Ma, nako'y bisita karon. Ay kinsa man na day. Katahong gingon sa imo mabay. O sagoy imong gisulti. Ay, nakalimot na giday ka ba? Amoy paila-ila sa imo ang akong uyab. Tama di ay no? Sabado naman di ay niingon man day tuog ka nga moanhi dinhi ang imong uyab. Maayo ba ni nga laki? Ay, sakto po ma, medyo maguwang gamay sa ako amay. Pero buotan siya nga pagkalalaki ma. Gusto na ako ka nga mag-ila-ila mo. Para at least imong masusi kung buotan ba ni nga laki or dili. Maayo day. Malipayon man ka kaning laki ha. Malipayon baya ma. Ganampo ka niya kay responsable. Mao day. Nasige. O sa may atong iprepara. Ay kabala ka man nag-order na ko pagkaon. Naasa naman siya. Burag, ingon siya nga dool na daw siya. Ay, murag siya na siguro na. Dili ma. Wala man tay doorbell ma. Sa pikas balay to siya ma. Mao di ay. Kusuga silang doorbell binakog ato apato. Wa magud tay doorbell ma. Kana ma basig siya na ni ma. Na sige. Panik aron mailan ako. Ma? Day? Naara siya ma, oh. Madam Edna? Kyle? Ma? Magkaila mo, ma? Nag-udsa ka dire. Ma, si Carl, siyang akong bagong uyab. Ka man sa akin at ako'y iyong limutin. Masakit man sa damdamin, pilit pa rin titisin. Mga lumipas na ligaya, ang kahapon mo'y pag-asa. Mga pangarap na walang hanggan ay naglaho paglisan mo, mahal ko. Bakit saan ka man naroon, tinig ng puso ko'y para sa'yo. Naghihirapan ang aking damdamin, nagmamahal pa rin sa'yo. Giliw, limutin man kita'y di ko magawa. Hindi pa rin ako nagbabago. Ang pag-ibig ko sa'yo'y lagi mong kasama.
Brother Bernie, bitok-bitok. Grabe. Nakurat ko. Sa diyang si Carl, uyab niya ang akong anak. Kada kong disgrasya na ginoon. Hangtod karon, abi lang ni Joanna nga nagkaila lang yun may magkauban mi sa among Zumba. Apan wala siya kabalo nga nagkarelasyon mi ni Carl. Di ko gusto masakitan ang akong anak. Ang akong problema karon si Carl. Sige pangayog pasaylo o gusto pagyapon niya ipadayon ang among relasyon. Uy, bagagleps. Bagagleps siya, madam. Bukat kini para nako. I want to be honest. Na in love na ko ni Carl. Pero di po ko gusto nga masakitan akong anak. Unsay angay buhaton. Agay! Grabe sa ni ba? Kulba sa ni ang talent ni Carl, mga higala. Kulba sa talent. Atos mama, atopos anak. Bagagleps, gusto pag inaipadayon pagyapon ang relasyon. Bagagleps! Ay, Madam Edna! Pagkasalbahis nga lalaki. Klaro na kayo, please, madam. Nasulod ka sa iyang litag. Nasulod ka sa iyang bitik. Ako sa imuha, kung gibuhat galing na ni Carl sa imuha, iya po nang buhaton sa imong anak. Bahala pag masuko imong anak, pero ako sa imuha sultiin na lang gyud na siya sa tanan mga pangitabo. Salbahis nga lalaki. Pangitag saktong ebidensya, bahalang masakitan, maawayan ka sa imong anak. Pero tataw kayo, klaro kayo ang style ni Carl. May galing kay nasapnan nimo, may galing kay nabulabog. Kaysa nadugayan pa to na lain kay na madam. Nihalo ka ni Carl, nihalo po sa imong anak. Kung sa maburag ka mo sa imong anak, mo igahalok na hinoon. Undangi madam, bulabuga madam. Kung gibuhat na ni Carl sa imuha, cheating man na. Buhaton po na sa imong anak. Wa na'y klaro nga laki. Bulabuga. Dili pwede, ayaw pagpakahilom diha. Wala tayo kong oras. Daghang salamat sa tanan mga naminaw diya sa Nasipit, Agusan del Norte. Ay kalimti ha, perminti dyan na inyong mga radyo diya. DXRR 94.3 FM sa Nasipit, Agusan del Norte. Diya sa may Oroqueta City, ilak na perminti ang partner radio 94.9. Sa Butuan City, atong mga katribo, 106.9 Radyo Katribo Philippines. Sa may Plaridel, Misamis Occidental, 92.9 Mix FM. O 92.5 Mix FM sa may Aluran. Salamat. Ang wala pa naka-follow, follow lang mo sa Bitok Bitok University Facebook page. Ingat mo tanan, amping mo. Bye!